Nasugakod na baka og kasakit nga way puwas ka ng labi na gid ihikog ug magpaligi sa bus. Pamati di na maluwas ug malubong na sa ilalim mo problema di na maapas. Subidahon nas tang taasa murag di nakatungas, sitwasyon nga di masabtan bisan pagkitahan nas kalisod as tangataya ang kaalam na hupas. Grabing lisuda, problemang walay kahumanan, unsaon paglutas pinirisos kaguol pamati perming inusara ang paglaom kay wala na akong utok latagaw na gitangay na. Kaugalingon na putos nas kaguol dagang hinungdan ug nganong gibatik kapuol, mga mali na kung binuhatan karon na ni sumbalik. Intawon pa silwa kabaw kung di na mabalik. Ang kagahapon gisayangan ug resulta gimahayan na asiwit ang pagbasol sa tanan nga kalihukan kaguol dili mapugnanog akong gimahayan. Kasakit kalisod karon ako ang nakuptan, luha nga way undang sa akong mga mataon sa paylain nga buhaton ako mabalik pa ba tagai ko og kasulbaran sa mali na kong kalaki nabilin sa sitwasyon karon nga naapike. Gustong itama ang mali, asa ko magsugod, asa mo kuhag ko so gusto ko mutindog. Nawan ako sa passing ang panglantaw na bulabog, kasing-kasing gahuot, huna-huna nagkagubot, kinabuhing gaagas, hinay-hinay na naog gikan sa agas sa taas, sa ubos ro na sukamod, unsaon pagtabok nga di mo lapas sa balaod, tagaig solusyon, gawas na ko sa samok kay daghan og rason nga nung di pa mo biya ning kinabuhing walay ayo nga pildiway taya. Simpleng tawo nga natin talog inyong gipuna, gusto mo adto sa kalipay ug muhawa sa pita, sa lasang sa kinabuhi hapit na ko malata. Ako kay taw makasasala ug nakabot kay wala ang kadaot ang naabta nagispagpakatanga, gusto na ko nga matarong ayaw sa mugbiya. Nasipyat kog tikang ayaw ko og pasag dako kog kasipyatan ako nagpalabi pasensya higamay sa mga nasagi akong utok gabitay. Unsaon ni pagbawi hantod asa ra ko taman, palihog kog tubag na ulipon sa kaguol kanus sa mubiya hangtod asa ko magantos sa akong sala na apaba mo'y pake ug ako mubiya ug ako mubiya ug ako mubiya.